Sa tumong nga masuta ang kaandam sa mga sakop sa kapulisan ug ubang ahensya sa gobyerno sa pagresponde sa mga emerhensya, gipahigayon ang usa ka simulation exercise sa pagtubag sa usa ka hulga sa pagpamumba. Pinagi sa Misamis Occidental Police Provincial Office ug sa pagpakig-alayon sa Explosive Ordnance Disposal EOD, K9 Group, PNP Aviation Security Group gihimo ang maong simulation exercise. Nakigalayon usab niini ang Usami City Police Station, Sikan Provincial Force Company, 10th Infantry Battalion Philippine Army, Usami City Maritime Police, Usami City Disasters Risk Reduction Management Office ug Bureau of Fire Protection. Duha ka senaryo ang gipakita sa maong simulation exercise, mao ang bomb threat ug ingon man ang unattended luggage sa Labo Airport gango Usami City. Sa maong simulation exercise, gipahibaluon ang katawhan nga anaa sa airport aron malikayan nga adunay mahitabong pagpanik. Sa kinatibukan, nagmalampuson ang maong kahimuan, pinagi usab sa pagtinabangay sa nagkadaang ahensya sa gobyerno. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.